Ikaw si kadlaw kang gikan sa pagsulong nato sa pagkabanhaw ni Kristo. Kung sa unang pagbasa, ato na kita dungog nga kanabang ang pagkabanhaw may naghatag o kaisog sa mga tinunan na ilang pagkamatyan ang mensahe sa pagkabanhaw, ang kaluwasan sa tanan. Ang primero, sa namatay ang Ginoo, inarado, ang ngit-ngit, ang ilang paribot, tungod kay nagsimbolo kini sa walay kinabuhi, ang ngit-ngit, sa kahadlok, sa kabalaka. Habang sa dihang, makasaksi sila na matuod si Jesus sa pagpakita kanila dito sa lawak nga prangkado o sa dapin sa ibayon sa nanaw sa Galilea. Sila mituo kaniya busa kining mao nga presensya sa Ginoo ni Jesus naghatag ilang kaisog sa pagpadayon sa ilang buluhaton ng isangon ni Kristo kanila. Kunya sa ating Ebanghelyo karon San Juan kining si Nicodemus. Unsa may papel ni Nicodemus? Nicodemus was a New Testament figure. Diha siya magawas sa basahon ni San Juan ng Evangelista. Kunya siya usa ka Pariseo o miyembro sa itawag Sanhedrin, the Supreme Court of the Jews. Kanya siya nakabig ni Jesus sa mga pagtuon ang ni Jesus. Mula kung ato siya, he concealed his face. Kanang mahadlok siya tungkol kay tingalig dauton o kudahan siya sa mga kauban ng mga Pariseo. So hihilom ang iyang pagsunod. Siya usab nga lang siya hero for defending Jesus before the Sanhedrin. While on trial, siya nagdipinsa kang Jesus. So dili kay halata. Kanabang siya usab ang pahimutang sa paglubong ni Jesus. So muna siya ang iyang pagka-secret disciple and a follower ni Jesus. Kini si Nicodemus. In the dialogue, makita nimo nga ang Ginoo isgot siya may tungod sa kanabang contrast ni San Juan between kanang langit ug yuta. Siya nga ikan sa langit, labaw sa tanan. Pero si Juan nagsulti niya na high Christology, nagpailan niya nga spiritual something heavenly. Pero nagsugod siya diha sa kanang pagkatao, kanang di ka kasabot sa Ebanghelyo San Juan, kung di ka buto mo tanaw o may balo sa background ni Jesus. Isip usa ka tao, ang tao siya kang Maria, di agi siya pagsabak. Kunya na yung mga parente, mga cousins niya na nagpuyo sa katiringban, nagdako ng inabuhi. Pag-present ni San Juan ini Ebanghelyo, Jesus high Christology nga siya ang gikan sa langit. Pero di man siya laktaw tungkol kay sugod man ang historical Jesus sa iyang pagkatao. Nidulos ni Juan nga sa gugma sa Dios ng sa anak, iyang gitugot anak na iyang ihalad alang sa kaluwasan sa katawhan. Kanapulong gugma in our worldly standard, gugma is to possess. Diba, kung may gugma ka, the desire to possess a person or a something. Muna pa higugma. Gusto ko ni, I love this one. So, gusto na ako kamangkon. Gusto na ako mapangasawa ni. Basta, ano bang possessing? That is the attitude of the world. Ang kuminta, love. Pero sa Ginoo, ang kanabang, ang love means detachment. Na ihatag niya ang iyang anak nito sa katawhan. Hindi ko niyang tipigan, kung ihatag niya ang anak nito sa katawhan, tungod sa iyang gugma, iyang gihalad ni Jesus, iyang anak, aron silbi nga ransom sa tanang sala sa kalibutan. Muna ang kalainan nato, kaya atong gugma is to possess. Gusto ko rin, desire to possess the person or something. Pero ang Ginoo, pag yung gugma, iyang ihatag. Letting go of the person tungod sa gugma. Wala siguro na kang Abraham sa na Panginoon sa Diyos nga ihalad ang iyong anak sa Isaac tungod sa iyang gugma sa Ginoo, tungod siya. Na he allows himself to get hurt. Kanato sa itong kinaiya, kanang minuto na gugma, kaya makatugot na nga masakitan ta. Kay
way tao pinagsalita makita nga kang gusto masakitan. Mo bitaw nga di ta gusto may martir. Kaya pagka martir ano masakitan ta. Pero si San Stanislao Obispo natin sa ulog karon sa martir muna sama sa mga tinun-an nahimo silang martir. All of them died as martyrs except John the Evangelist. Kaya siya the youngest among the apostles and the last one to die. Namatay siya in an old age. Yung isang tanan, niagi og torture, niagi og pagdagmal kanila. Si Juan, nga, the writer himself, sa iyang kinaslian, gilapuan siya sa nagbukal ng boiling oil dito sa Coliseum. Nga after that, nawala siya kalit, he was found in the island of Patmos. Nga, muna siya, mamatay sa kuan, sa pagkamatayon, madugoon, pero namatay siya sa Katigulangon. Pero ang tanan, tungod kay, naguna-una siya sa langit. Kung bitaw nga, ang paborito ng Santos, one of my favorites, kini sa San Vicente Ferrer, nga nagpuyo ka sa kalibutan, pero ang iyang finger nagpoint sa taas nga, nunaa, dunay langit. Nunaa, nga sa San Juan pa, nga Ebanghelyo, ang Ginoo midawat nga you are from this world. Niya mga tinun-an. Niya ka mo sa kalibutan, but you are not for this world. Lahat sa kalibutan ng kamot ta, pero hunaw-naa na dunay langit. Busa ang taong kalibutanon ang iyang bitag sa iyo ang unsay resulta sa surface. Yung siya makauban pa. Siya nadaog. So ang kalibutan niya kanang panghitabo mahisgutan dili ang Ginoo. Pero ang tao nga Diyos noon, ang iyang huna, tuwa sa unsay na anong kabuton sa Diyos. Yung mag-ampo una ta, you start the day with prayer. Thanking God for another day. Muna at the beginning of the Mass. Ano nga, kanuha ito salamat kay ipukaw ito sa Ginoo, ang uban wa na makamata. Busa, kung kita iya sa Diyos, ang atong tumong para sa kaluwasan, ang atong focus while living in this world, atong focus mo ang pagpasalamat sa Dios, pag-ampo, pagpangayo, pagpaubos alang kanato ngayang kaluyan. Pero sa mga tao nga ang ilang mind for this world, ang hisgutan yun ang kwarta. Ang hisgutan unsa man ang mga nadawat sa kalibutan. Hindi kung unsay maangko nato, kamatayon nato, kung sa kamatayon. Kanang ang kontra sa San Juan nga Evangelista, kanang between light and darkness, na contrast niya. Kanang between heaven and earth. Muna ang mga contrast nga atong tanawon nga kanang influenced by Platonic philosophy, dualism. Pero tanaw nato, klaro man, dualism sa philosophy according to this time, nga klaro, unsa man ang langit doon, unsa man ang kalibutanon. Muna nga niya sa kalibutan, pero hunaw-naa ang langit. Muna ang finger ni San Vicente Ferrer, niya man kamot sa kalibutan, pero hunaw-naa, dunay kamatayon, dunay langit, dunay atong tinuod nga adtuan na kita mahiban kang Kristo.